Sayo ra mga panting busing ron. Asa nagkaroon sa busing ha? Doon. Okay sa mana. Disturbo kayo rin na tugod rep. Toy, di boss. Doon ay mga trabante ato sayo kayo. Sige na kadili ko bungol. Di man katuan ay mga trabante ato nagpabot kay ngon kag pasayon kay first day of work nila ron. Ano boss? Ninay busang tagay ka. Sige, wala ko diri kamali ko sa plato. Ayan dam ditong chopper ato dito ah. Ano naman sa kagkit. Sige. Few moments later. Arang kagaya mo ng ligo si buseng. Boss. I'm here from Noy. Where is the sports car? Daray mong laptop boss. Asan ma tong sports car? Are boss di parking no. Yawa car ni busing mom ni kasi what is yan daw. Napay. Napay. Kaya na boss. Paano lang busing? Few moments later. Ay lalo si busing oy. Grabe oh. Butag. Kagwapo. Wow. Larga niya ng sports car ato diha. Sige boss, sige boss. Okay. Kamu tong ano to ang nasa maisan? Sige. Kamu to si kagir-gir okay, palingkoy. Ang si kagir-gir kay gilantan mo kuno ba? Kasi kuan palingkoy. Meeting sa Purok. Ay tulo ka ba lagi? Duha ka buk ning Sabat kung di antuling ko yung kagir no. Yan ay usa kay matindi mahuman ni bilang buwan trabaho. Sige, amo yon kita ato mo nan. Pinay pangan? Alturo. Alturo ako si Boss Pulukoy. Ikaw kaya pangan? Okay. Okay. Ikaw kaya pangan? Bulan. Bulan. Dan si Buknoy. Mo ni dek mangutana ka nimo untay na ilang ani ang lugar dire inara siya. Nang muna ko. Ako'y gahi dire ha. Sige boss. Ako'y kinagi anare. Ako. Noy, ikaw rin bahala dire. Ikaw rin utang nila og asa dapat sila i-sign ha. Sige, Sige boss. boss. Ako'y kuha na to ang apartment. Are dire, altro. Hop. Kani. Magbati ni dire tama na to. Tapos ka? Ilang yung usa kadlaw ha? Dugo na na. Ay dire, sukoy. Ay pagdugay-dugay niya. Ay mga trabaho ulit sa mo. Kani, pag gupite ning mga kwan kay pagka naging dahon. Ay ka sa akong ipang istorya? Oh god, lisod pa gabugo ko nimo. Asong kawan. Ikaw na. Kabon spons. Ay kabon spons. Dali ay sig nuktok niya. Cute kaglakaw. Kayo. Wow. Kita. Go. Kaneng, tagbuta.
Sugo na. Tani ako muna ho. Kulat. Le, ano mo? Dali. Ay, pa kayo pagdali. Hop, are. Eh, kita mo nang tubig ha? Siya kay nagbanaw na dire. Ano na boss? Hop. Kasi bumig high blood na ba to? So karon guys, karon pa naman ang video. Don't forget subscribe my YouTube channel. Our channel, Mas Inchip. Our channel. Subscribe and like. Don't follow my Facebook. Follow my Facebook. Don't follow my video. Don't forget. Don't forget to like and subscribe channel. Like and subscribe my YouTube channel. Masing TV. Bum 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 bum. Party girl, she just want fun.